Usa ka 3 anyos nga batang babae ang girescue sa kapulisan gikan sa iyang amahan human nga gisulod kini og sako tungod lamang sa paggunting niini sa bonsai. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dali nga girespondihan sa kapulisan ang sumbong sa mga residente nga matud pa hostage taking sulod sa usa ka panimalay sa Habitat Block 0 sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City, Sabado sa gabi. Og ilang gidakop si Golven Flor Halagat, 27 anyos, human nga gisulod niini sa sako ang iyahang 3 anyos nga babaeng anak. Napungod kuno ang amahan tungod gigunting sa anak ang iyahang 15 anyos nga tanom nga bonsai. Ayha pa kini nadakpan, misulay ang barangay og mga silingan nga luwason ang bata apan mibahad kuno ang sospek. So naggunit man ni kutsilyo og sundang nga kung kisay mo duol daw iyang patyon. Lakip na tong iyang asawa nga nahadlok pod nga dili lagi paduulan kay kung ingon pa niya nga kung kisa katong mag-apil-apil ako apilon og patyon. Hinoon wala na misukol pa ang sospek diyang giaresto sa kapulisan. Mag-atubang kini og kasong paglapas sa RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Gipailawom sab kini sa drug test. Samtang ang bata gipailawom na sa psychological treatment aron masigurong wala kini matroma sa panghitabo. Atong mga bata dapat atong panggaon biskanan sa ilang mga sayop nga gihimo dapat i-value gyapon nato tungod kay ang kinabuhi sa tao in exchange sa kanang mga butang nga walay kapaslanan magkadangat gyud ka nga ikaw magatubang sa hustisya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.